na mong kinabuhi, Lord God. Ginoong Diyos, aniya kami ning kalibutan, aniya kami ning ilalom ning adlaw nga imuhang gihatag sa inyong mga katawhan. Lord, ako nangamuyo diha kanimo nga ikaw, Ginoong Diyos, mga uban kanamo. Lord, nga ikaw magagiya kanunay kanamo, Ginoong Diyos. Nga sa among pangunahuna, Ginoong Diyos, Lord, tinuod gawasnon kami, Lord God. Apa nag-iingon ang imong pangpulo nga mahimo gayud kaming gawasnon kung ikaw anaa gayud kami o anaa kami diha sa imuhang kiliran. Nga dili gayud kami mo biya, dili kami mo distansya diha kanimo, Ginoong Dios. O Lord, andam ka gayud nga mohatag og mga panalangin, mohatag og mga grasya nga among gikinahanglan sa matag adlaw-adlaw, Ginoong Dios. Tungod kay imo man kaming mga anak nga tinuod gayud ang among pagpangalaga diha kanimo. Nga Lord, sa among pagtinguha, sa among mga tinguhan ng kalibutan, Lord God, nga doon na kayo kami pagpili, nga maayo nga magpagpili diha kanimo. Nga pagpili, Ginoong Diyos, nga diha ka, nga tinuod kayo, nga mga lagad kami tinud-anay diha kanimo. Nga dili na mo, Lord, taas or dili na mo dako sa mong kinabuhi ang mga kalibutanon nga mga pagawi, kundi ang amo gayong itisok sa muna-unaw kasing-kasing nga magtininuod gayud kami sa pagpangalaga diha kanimo. Lord, katabahi kami ni ana nga mga pamaagi. Kay Lord, tinuod gayud nga karon nga panahon nagakaluya, Lord, ang imong mga kanakan. Pero Lord, pinaagi sa imong tabang, Ginoong Dios, Lord, nang hinaot ko, Ginoong Dios, nga ikaw magalikon kanamo sa mga espirituhanon nga bahin. Nga Lord, nga among gihapon makita nga adun na gayoy balang espiritu nga mukuhit magayod sa among kinabuhi, Lord God. Ano sa ingon, Lord, nga magatindog, magabarog kami, Lord, nga malikon, Ginoong Dios, hangtod sa imong pagbalik, Ginoong Dios. Lord, salamat sa imong mga panalangin, salamat sa imong mga pulong nga kung diin, Ginoong Dios. Mahimo kami nga malikon sa among pagpangalagad, mahimo kaming likon, Ginoong Dios. Tali kanamo og diha kanimo, Ginoong Dios. Salamat, Lord, kining tanan ako kining itugyan bisalik ang tanan diha kanimo tulad lamang sa anak butong manluwas. Amen ug amen. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Amen. Once again, have a blessed morning, everyone. Can I request everyone to please stand as we worship, and we also want to welcome one another in the presence of our Lord. Hallelujah, Igsoon, manindog kita, and let us celebrate the goodness of the Lord. Hallelujah, sunod sa akong kinabuhi. Atong i-welcome ang matagusan, ining present na dili at atak na sa kabuntagon. Tungkol kay ang Diyos, maayos sa atong kinabuhi. Hallelujah, ato sa isa't sa Igsoon, kung sa man nakasakit sa atong kinabuhi. And let us always acknowledge God's goodness into our lives. Hallelujah, as we sing this song, nalipay kung dako kay ikaw, aniya.
ug karon akong ihatag ang panahon sa mga dumala sa akong pagsimba. Praise God sa laing bahin at tuta sa ato ang ikaduhang yugto sa atong mga pagsimba. Welcome kitang tanan diya sa presensya sa atong buhay nga Dios. Ato i-focus sa atong mga hunahuna ug kasing-kasing sa atong mga pagsimba ning kabuntagon. Ano sa atong pagsugod nindog ta din atong kuno na kumoy balang kasulatan. Andama diya sa Salmo 100. Then sa dili pa ato sa ngawiton ang mahigugmaon ka. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, hallelujah. Thank you, God. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala kayo'y makalabaw sa mga pagpanggamo. Ang tanan gibuhat mo alang sa kahawasan ko. Maluluyon o mapasayloon ka, walay sa mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala gayo'y magkalabaw sa mga pagpanggamo. Ang gibuhat mo alang sa kaluwasan ko. Manuluyon o mapasayloon ka, walay sa magkaibo. Ang lumabot taas pa sa kalangitan. Ang lumabot lalumpas sa kadagatan. Ang lumabot puso pa sa kangilan. Ang lumabot kanabuoyon sa hibulungan. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala gayo'y magkalabaw sa mga pagpanggamo. Ang tanang gibuhat mo alang sa kaluwasan ko. Maluluyon ang mapasayloon ka, walay sa magkaibo. Ang umabot taas pa sa kalangitan. Ang umabot lalumpas sa kadagatan. Ang umabot kusog pa sa kangilan. Ang umabot kanabuoyon. Ang umabot, ang umabot pa sa kadagatan. Ang umabot lalumpas sa kadagatan. Ang umabot puso pa sa kangilan.
Salamat, Lord, sa mga kahibulungan, Lord. Thank you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Dios diya sa Salmo 100. Awiting nga malipayon ang Ginoo, tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo, uban ang kalipay, ug panuol kamo kaniya, uban sa malipayong mga awit. Ilha ang nga Ginoo, ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Hallelujah. Ang Diyos nagapanalangin sa iyang mga pulong. Din akong ihatag kag Pastor Samuel Kitoyano ang pag-ampo sa itong pagsugod di kabuntagon. Hangtod sa pagtapos ng mga kaya naman kalimutan sa aking pagkirta lang silumkan ka kasimatan sa Jesus. Amen. Ug aking hatag ang panahon sa magdala sa praise and worship. Pabiling kita ison sa pagpanindog kay mao kini ang takna nga atong daygon ang buhi nga Dios. Hallelujah!